Bibi, dali ha. Ay, kalisod. Mura may noon taan yung pagkaaging panganak. Oops, oops. Uy, Bibi, Bibi. Ato ta gawas, Bibi, ha? Ha? Tuka sa gawas, Bibi, kay ayahay dito, ha? Mama, gikapoy na, boy, para buyag, dako ka nga pagkabata, eh. Bago pa lang gani kang natao. Ato ta gawas, Bibi, ha? Sige, day, alis na sa gawas. Sige, Yaya. Salamat kayo, Yaya. Uy! Naamang ka niya alis pulit? Naniid ka na mo? Naniid ka sa among panagsulti? Hoy! Kaya papatakagyawit anong baba ni mo, ha? Wa ka malipong? Patawag kang Ramil. Padadon ko nung kagpulutan. Nako na! Ato ala yun! Day, atoon sa nako ha. Sa doon na nako si Baby Crystal. Maisad lang maanad si Dong Ramil sa bata. Sige, day ha? Sige, Yaya. Pagkaagi di wag naong sa. Di mo bagyang gidadin ang imong anak sa imong pagkamaluibon? Si Ramil ang amahan sa akong anak. Hala no? Huwag kayo makatubog sa kabaga sa imong naong day. Ang anak nimo sa imong laki, imong ipaangko ni Ramil? Sure dia, oy! Pwede magawas na po! Hindi ka gustong... Onsa! Ano? Onsa angko nimo? Hilas kayo kaday. Murag kinsay imong gisaligan. Wa ko'y gisaligan gawas sa kamatuoran nga wa ko makasa. Nahibaw man ko nga nahibaw ka sa tinuod pulin ba? Ug maoy akong pagtuo nga apil ka sa plano. Di ka lang mutugan. Ayaw ka takag to masangil, ha? Wa ko masangil pulin. Higo ko lang gisulti ang tinuod. Gawas na. Kung di ka gustong piaman di ka. Diha ka! Isumpong na kanila, Mel! Mayo, mayo. Mayo, detalyado kayo ng imong report nako, Norbert. Oo, believe ko, detalyado kayo. Hangto na gani ang oras kapag so ni Carmen Mercader sa casino. Oo, inyong na-monitor na Ben. Good. Ano na ang gusto ko? Stoy, Norbert pamati. Ari mo si Ben sa bahay ha, karon dayon. Karon dayon ang akong gusto. Karon lagi dayon. Ari mo. Do na tayo sabot-sabotan, okay? Oo. Oo, lagi. May tungkol sa akong plano. Ha? Oo, may tungkol sa akong plano. Pagpukan sa pedestal nga gitungtungan karon ni Carmen Mercader. Okay. Okay, Norbert. Oo, lagi. Okay, magpaabot ko ninyo, ha? Oo. Okay. Sige, sige. Sige, bye. Basulan mo ang gibuhat mo sa kong apo, Mrs. Carmen Mercader. Sir! Aw! No! Kinsa ka itong iyang gikasulti? Oh, pasutan ano la? Ay, dili ko magsusi-susi. Dili na ko kinaiya ang pagkasusitador. Kung musulti siya na ako, maayo. Kung dili sab, maayo ra gihapon. Oy, tuod kumusta na akong apo? Okay naman ko na siya dito, Lula. Pero huwag ako'y pabuton, no? Mas maayong pahawa na lang siya dito. Ani na lang siya mapuyo. Tibuok naman gunang niyang hukom. Ang gusto niya, unya na lang siya muna og kung kahugasan niya ang lapok nga gibulit ni Ma'am Carmen sa iyang pagkatao. Pero ang problema, kung unsaon, ngawa naman na iyang kaluha. Pagkasalbahis niya itong Carmen Mercader. Milampos siya sa pagpahid og sa ni Leia. Ug milampos pa gyud kini sa pagpabilanggo kang Leo nga way sa. Tanan na. Itong sugatan si Sir Bart.
Josie, wala na yung kumusta ka. Kay, nadungog na ko nga murag importante kayo ang tema nga inyong ipinagsultihan. Naghisgot ni sa inyong apo, sir. Oh, lo. Ang managkaluha, si Leia o si Leo. Nga pulos biktima sa kabangis ni Carmen Mercader. Ayaw ka bala ka, Josephine. Sa madugay sa madali, muhawak na gihapon sa lapalapan ni Lia kana si Carmen Mercader. Kay unsa man gid ang giplano mong buhaton, Bart? Usa ka private eye nga ako ikasulti sa phone, dili pa lang dugay. Og nag-report siya nako sa tanang mga kalihukan ni Carmen Mercader. Lakip na ang pagkayabag nini sa kasino, sa sugal. Planuhon mo maayo ang angay pagabuhaton aron sa ingon niya na mukamang sayuta sa Carmen Mercader o magpalimos sa kaluoy sa atong apo nga silya. Kanya, sir, usaon man niya pagkalimpyo sa iyang pagkatao nga. Tuwa man si Leo sa bilangguan. Mauna daw kong problema, Bart. Bahin kang Leo, ako nang ipalarga ang abogado aron pagsusi sa iyang kahimtang dito. O kung mahimo, ako niyang ipa-reopen ang kaso. Unya, moapilar sa higher court, ingon man, pag-file og petisyon nga ma-reopen ang kaso. Ipadayon ta nga atong plano, Josie. Moapilar ta sa higher court, aron mablihan pag-usab ang kaso ni Leo. Kaanindo, kung langkos ka sa maong plano mo, Bart. Uban na nato sa itong mga pag-ampo, Josie. Ingon niya ang atong pagabuhaton. Alam sa atong kaayuhang tanan ang atong tumong. Di man tingali ta pasagdan sa Ginoo ba? Lola, sir, Mhm. lo, aga nang maglingkod ka sa tanan. Mas maayo pa. Sige, Josie. Tara. Uy, ibisi sad ko, uy. Saman mo kay kamot diya. Ang pulutan kalugay ba? Ano itong gina si Ising? Ising ko ba? Ising! Ising! Unsa man ka dugay ba na pulutan? Ising! Kahinay yung lihok. Oy, pagdali ko na diya! Dagan na dire! Wala lang is dire. Dong! Eh, hilaw-hilaw pa baya tong baboy? Nagpasuba magbaboy. Asa may nang ko ibutang dawa ta palihog, Miss Pauline. Ano ako may mapadawaton, ibutang ko na diha. Di na lang kita kapamalihog. Dong, palapit inom dong ha? Para ba yung nag-ingon, di ba yung makayo sa lawas dong? Unya, bubalik na lang ko nga to silong dong ha. Kung unsay imong mga kinahanglanon, tawag lang unya ko ha? Sige. Koy. Nagdako na gid na sila sing. Baya no? Ay, nag-live-in na gid goy. Usaon, si Pauline, sigihan man niya tintal si Ramil. Andi, nagka-developay, mao na aron. Nagpabaka kagad sa imong naon sa. Bisag klaro na kayo wa ka na kinanglana. May balik ka pag hinig baya. Usa siya ka merkader. Nagpakauwaw ka man lang eh. Merkader ka dyan. Bisag klaro na kay may laki ka? Og siya may amahan sa imong anak? Pues, gihagiti ka. Ipa-DNA test ang bata. May labot ka. Tungod kay ikaw ang amahan. Pag-aagig na ni mo. Mo insist ka gud ako ang amahan sa bata. Ramil nga nung di mo man
Ipadian itas kang bata. Aron ka mapatudaan mo nga ikaw ang amahan. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahita